Mateo Kapitulo 21. Ang madaugong pagsulod ngadto sa Jerusalem. Usa nagkahiduol na sila sa Jerusalem. Ug pag-abot nila sa Betfage sa bungtod sa mga Olivo, duha sa mga tinun-an gisugo ni Jesus nga nag-ingon kanila, "Umadto kamo ni anang balangay sa atbang ninyo, o didto inyong makita aron dayon ang usa ka asna nga gihigot ug ang usa ka nati uban niini. Hubaran ninyo sila ug dad-a dinhi kanako." 3. Ug kung adunay mangutana kaninyo, ingna lang siya. Gikinahanglan sila sa Ginoo, ug iyang ipadala sila diha-diha. 4. Nahitabo kini sa pagtuman sa gisulti pinaagi sa propeta nga nag-ingon. 5. Suginli ninyo ang babaeng anak sa Sion. Tan-awa, ang imong hari nagaanhi kanimo, maaghop ug nagakabayo sa asna, ug sa nati nga anak sa asna. 6. Ug ang mga tinun-an milakaw, ug ilang gibuhat ang gisugo kanila ni Jesus. 7. Ilang gidala ang asna ug ang nati, ug kini ilang gihapinan sa ilang mga sapot, ug mikabayo sila kiniini. 8. Ug ang kadaghanan sa mga tawo na nagpamuklad sa ilang mga sapot diha sa dalan, ug ang uban na nagpamutol og mga sanga sa mga kahoy, ug ilang gikatag kini diha sa dalan. 9. Ug ang mga panon sa katawhan nga nag-una ug na nagsunod kaniya, na nagsinggit nga nag-ingon, "Hosanna sa anak ni David, dalaygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosanna sa kahitasan." 10. Og sa paghisulod na niya sa Jerusalem, naukay ang tanan sa syudad nga nag-ingon, "Kinsa ba kini siya?" 11. Ug ang mga panon sa katawhan miingon, "Mao kini ang propeta nga si Jesus nga taga Nazaret sa Galilea." Ang paghinlo sa templo. 12. Og misulod si Jesus sa templo sa Dios, ug iyang giabog sa guwa ang tanang nanagbaligya ug nanagpalit sulod sa templo, ug iyang gipanglintuwad ang mga lamisa sa mga tigpangilis sa mga kwarta, ug ang mga lingkuranan sa mga namaligya mga salampati. 13. Ug miingon siya kanila, "Nahisulat kini, ang akong balay pagatawgon nga balaang ampuanan, apan gihimo ninyo kini nga langob sa mga tulisan." 14. Ug sa sulod sa templo miduol kaniya ang mga buta ug mga bakul, ug iyang giayo sila. 15. Apan sa diha-diha nga ang mga saserdote nga punuan ug ang mga eskreba nakakita sa mga kahibulongang butang
nga iyang gibuhat ug sa mga kabataan nga nanaghugyaw sulod sa templo nga nanag-ingon, Hosana sa anak ni David, sila nangasuko. 16. O sila miingon kaniya, nakabati ka ba sa ilang giingon? O si Jesus mitubag, oo, ug wala bagayod kamo makabasa niini? Gikan sa baba sa mga gagmayng bata ug sa mga masuso, gihatod mo ang nahingpit nga pagdalayig. 17. Ug iyang gibiyaan sila ug miguwa siya sa syudad paingon sa Betania. Ug didto mipabilin siya sa tibuok gabii. Gitunglo ang kahoyng igera. 18. Ug sa pagkabuntag, sa naglakaw siya balik sa syudad, siya gigutom. 19. Ug sa pagkakita niya sa usa ka kahoyng igera diha sa daplin sa dalan, iyang giduol kini. Ug wala siya'y nakita niini nga bisan unsa gawa sa mga dahon lamang. Ug iyang giingnan kini, sukad karon, dili ka na gayud makapamungag usab. Ug ang kahoyng igera nalaya diha. 20. Sa pagkakita niini sa mga tinun-an, sila nahibulong ug nanag-ingon, giunsa ba sa kahoyng igera pagkalaya diha? 21. Kanila mitubag si Jesus nga nanag-ingon, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo, nga kun adunay kamoy pagtuo ug dili kamo magduha-duha, makahimo kamo dili lamang sa nahimo ngadto sa kahoyng igera, kundili bisan pa kun moingon kamo niining bukid, pahawa ug umambak ikaw ngadto sa lawod, kini mamahimo. 22. Ug ang tanang butang nga inyong pangayoon pinaagi sa pag-ampo, madawat ninyo kun aduna kamoy pagtuo. Gilalis ang kagahom ni Jesus. 23. Ug sa pagkasulod niya sa templo, ang mga saserdote nga punuan ug ang mga ansyano sa lungsod miduol kaniya samtang nagpanudlo siya ug miingon sila kaniya, pinaagi ba sa unsang kagahom gibuhat mo kining mga butanga ug kinsa may naghatag kanimo sa maong kagahom? 24. Kanila mitubag si Jesus nga nanag-ingon, aduna usab ako'y ipangutana kaninyo, ug kun inyo akong tug-anan niini, nan tug-anan ko usab kamo pinaagi sa unsang kagahom gibuhat ko kining mga butanga. 25. Og ang pamautismo ni Juan diin ba kadto gikan? Gikan ba sa langit o gikan sa mga tao? Ug ilang lulimbang kini tali sa ilang kaugalingon nga nanag-ingon, kung moingon kita gikan sa langit, moingon siya kanato, nan nganong wala man lagi ninyo siya tuohi. 26. Ug kung moingon kita gikan sa tao, mahadlok kita sa katawhan, kay ang tanan miila man nga si Juan, propeta. 27. Busa si Jesus gitubag nila nga nanag-ingon, ambot lang. Ug siya mingon kanila, dili ko usab kamo tug-anan pinaagi sa unsang kagahom
gibuhat ko kining mga butanga. Ang sambingay mahitungod sa duha ka mga anak nga lalaki. 28. Unsay inyong paghuna-huna niini? Usa ka tawo may duha ka anak nga lalaki, ug miadto siya sa usa ug miingon kaniya, "Anak, umadto ka og pagbuhat didto sa parasan karon." 29. Ug ang anak mitubag, "Dili ko." Apan sa ulahi nagbasol siya ug miadto. 30. Og ang tawo miadto sa ikaduhang anak ug iyang gisultihan siya sa ingon. Og siya mitubag kaniya, "Moadto ako tay." Apan wala siya moadto. 31. Hain man niining druha ang nagtuman sa kabubuton sa iyang amahan. Sila miingon, "Ang nahiuna." Og si Jesus miingon kanila, "Sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo, nga ang mga maniningil sa buhis ug ang mga daotang babaye managsulod sa gingharian sa Dios una pa kay kaninyo." 32. Kay kaninyo mianhi si Juan nga nagtultol sa dalan sa pagkamatarong, og wala kamo motuo kaniya. Apan ang mga maniningil sa buwis ug ang mga daotang babaye mituo kaniya, ug bisan pa sa nakita pa ninyo kini, wala gihapon kamo maghinulsol sa kaulahiay ug wala mo mutuo kaniya. Ang sambingay mahitungod sa parasan ug sa mga saop. 33. Patalinghugin ninyo ang lain pang sambingay. May usa ka pangulo sa panimalay nga nagtuman sa kaparasan, ug kini iyang gipalibutan og parel, gibuhatan og pigsanan sa paras, gibuhatan og usa ka tawanan og gipasaupan niya kini sa mga tawo, og unya milangyaw siya ngadto sa laing dapit. 34. Ug sa nagsingabot na ang tingpamupo ngadto sa mga saop, gipaadto niya ang iyang mga ulipon aron sa pagdawat sa bunga nga iyang bahin. 35. Apan ang iyang mga ulipon gidakop sa mga saop, ug ilang gibunalan ang usa, ug ilang gipatay ang usa, ug ilang gipanagbato ang usa. 36. Unya giusban niya sila pagpadalag uban pang mga ulipon nga daghan pa kay sa nahiuna, ug kini ila gihapong gibuhatan sa ingon. 37. Ug sa katapusan kanila ang iyang anak gipaadto niya nga nag-ingon, "Mutahod sila sa akong anak." 38. Apan sa pagkakita nila sa anak, ang mga saop nasig-ingon sa usa ug usa, Mao kini ang manununod tana. Patyon ta siya aron maato ang iyang panulundon." 39. Ug gidakop nila siya ug giabog sa guwa sa parasan, ug ilang gipatay siya. 40. Busa inig-abot sa tag-iya sa parasan,
Unsa may buhaton niya sa maong mga saop. 41. Kaniya mitubag sila nga nanag-ingon. Ang maong mga bantaga banyaga ang maong mga banyaga iyang igatugyan ngadto sa mapait nga kamatayon ug ang parasan iyang pasaupan sa ubang mga saop nga makamaong mubahin kaniya sa mga bunga sa panahon sa tingpupo. 42. Og si Jesus miingon kanila, wala ba gayud kamo makabasa sa kasulatan nga ang maong bato nga sa mga magtutukod gisalikway nahimong uluhang bato sa pamag-ang buhat kini sa Ginoo. Ug sa atong mga mata makapahibulong gayud. 43. Busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo ug igahatag ngadto sa usa kanasod nga nagapamunga sa mga bunga niini. 44. Ug ang mahulog sa ibabaw niining batuha madugta siya apan ang mapusdakan niining batuha mapulpog siya. 45. Ug ang mga saserdote nga punuan ug ang mga Fariseo sa pagkadungog nila sa iyang mga sambingay nakasabot nga nagsulti siya mahitungod kanila. 46. O gisulayan nila ang pagdakop kaniya apan nahadlok sila sa katawhan kay ila manggiila siya nga propeta.